kalabot na kining usa ka shooting incident diri mismo sa may barangay San Isidro, Dagbay, Talisay. Nini mga tumura inyo makita nga padayon pa ang pag-curate og mga ebidensya sa mga personnel sa Scene of Crime Operatives SOCO sa Cebu Provincial Police Office. Kalabot na kining usa ka shooting incident no. Giingong duha ang biktima ani, o niya ang babae og lalaki sa nasiran o inisyal nga ato hibawan. Ang kini mo lalaki nga naa diri makita nga nahagba di sa tubangan gabahin o di sa kaning ingit-ngit magud mga kasuber di mga tungura. So kuan kayo no, wa pa signal kayo mo na nga di kita makakuha sa signal. Usa ka shoot incident sa may barangay San Isidro ni matungura inyong makita no ang kining sitwasyon diri mismo sa gawas bahin. Mo na ang patayng lawas sa lalaki giingong giyon nagpusil ang babae either uyab o asawa o niya karon may segunda sa pagpusil sa kaugalingon diri sa may kaning agian nga bahin o kaning garage nga bahin sa usa ka residential area or residential house sa barangay San Isidro ning atog o syudad sa Talisay. Para pa pagkuha ebidensya sa mga personal sa Scene of Crime Operatives SOCO dini mga tungora mga higala. Standby sa YouTube Benji Talisik dinig maong update sa maong shooting incident nga gitubag karon sa PNP sa Talisay Police Station. Salamat may nganaw.